simrang hilin eh. Hi, good morning. Maadong buntag. Buntag sa tanan. Salamat Lord sa daghang grasya. Tag-adlaw. Namang nadawat tong adlaw ah. Kung di ay Lunes na ako'y himong limugan para sa panandang palis. Kanang prayer meeting namo sa among cluster. I-snack ni sa mga prayer meeting. Ani saging didemeg. Tatate ko ni Ma'am Siri Ulrich sa US ma'am dahil didemegan at sa pagkatamang kitang balik amping kanunay diha ma'am. Kung dito nakakita-kita sa pagbalik nimo kay mga balang gito kuan ang mga panghitabo. Pero kung nagkapong gulungan dom nimo pati nila nanay diya sa Valencia, Danao. Ay di umugan. Laing lingaw ron. Basta maghatdan ko og saging sa aha ang kuan. Saging sa igagaw sa ang bana mamalitik suportan ha og saging. Si Ami Tanyusa. Zahay si Carmela Burato. Sata na sila og na sila hinog. Kung na hinog, magkakapuliki po ko. Pero, malingaw ko. Sa tatay ko sa tanang mga yung subscribe ning lantaw sa ang payag. Ang hatatag di na mahatag sa tagsakin sa mo. Salamat kay apon ko nindo tanan nga mo laktaw ay laktaw sa pag ili sa ahang kuan sa ahang payag. Kan man to dugay daghang ingan nga ang puno hawa na ko katawan sa kuning hoy hawa na ko kuan hawa mo ko lang labot kirat naman sa kuning may mumisi hindi ko na maangay so ito na katuig na ato baka tubang sa kuan kamera ito ko na di manaway gusto ko nang labot makalitra pero malang itong yung pa papakon ko na anad mag-anad-anad na si Ma'am Siri gali Ulrich to anas lazo lagi pong kunoy manghilabot ako pa ba narakurodes amang natad anak ang dinubugan snack ni namo para sa among pananda ang pastel sama
Service nga buntag, mananghig, mamukbo, nalikbay. Siga naglangit. Storm. Danag ng mga tanom. Kilid dari sa bahay. Ano yung plaster daan kay magkalayas na ko. Makuha ng kuan. Magbilin naman ko ang amiga nga taga-bubo. Panda, alam niya pagkang lubugan niya panda. Buho na mga diha. Ang mga kuan ng butot na rabag ang banda na. Muwak na. Miduros na paghang banda pati mga sibudas pati gang bulanghoy ginoo ko ning siga na maglangit. Maluwas pa baka ng tanam. Tagna ko kay nang kondahag bubo. Karon day kadlawon pa ko ng mubo. Masingkop pa. Ngit-ngit pa na maubo na kudaan. Kaya ni kaan nga malamdag na wala na po itubig mo agas. Gang mani. Muna panihang kami ngawan o makalayas. Asa makamangahoy na ko ikaw danas makilit. Ikaw mamit-punit na mo ko dito di. Hindi sakto na. Sakto na ita mana. Ano po? Salamat. Napailamian niya ha. Sakto na si ka mo. Ay kari nilubog. Di ah. Di mausik. Pero naman nakabuo. O ka di na ka. Maning adubohon biharag mga buslot. Na Ado nga nang matpurma ka ng gwapa. Dilaman kay usik na. Ano di wala mo kuya ang pajong. Init na Ukra di ka na. Ay isa ko ukra. Ay ukang isa gulda Kundol. Kundol na. Na hang kundol bulahap sa ning hang miracle fruit al tining kabunga kay kundol maning da ning daog sa kundol. Bitaw na lain tug bungas kundol kulor takda nas Adyo sa kayo ka manguha na mo kuda na ito. natakda nas dahon sa miracle fruit na. Asa makamangahoy na ko ikaw danas makilit. Ikaw mamit-punit na mo ko dito di. Hindi sakto na. Sakto na ita mana. Ano po? Salamat. Napailamian niya ha. Sakto na si ka mo. Ay kari nilubog. Di ah. Di mausik. Pero naman nakabuo. Ukra di na ka. Maning adubohon biharag mga buslot. Na Ado nga nang matpurma ka ng gwapa. Dilaman kay usik na. Ano di wala mo kuya ang pajong. Init na Ukra di ka na. Ay isa ko ukra. Ay ukang isa gulda Kundol. Kundol na. Na hang kundol bulahap sa ning hang miracle fruit al tining kabunga kay kundol maning da ning Daog sa kundol. bitaw na lain tug bungas kundol kulor takda nas Adyo sa kayo ka manguha na mo kuda na ito. natakda nas dahon sa miracle fruit na. A few moments later. Asa lagi kan? Kanina ni gasa.
Dapat Sabado Domingo. Eh. Tao. Na kedang batim. Ay, suro yan to. Aron. Dulu na nagkuha ng Valencia, dagat. Ato ko lagi ng tiguan ito. Ato may Valencia, ato may matulog na bili. Kanina ni gasa nagbagod. Badal pre? Oo, asa na pita. Ay, gani taga Balinsa ni ngabot na. Naigasa na ni. Tawag ito sa. Hanin bagod man. Ano picture? Bay doon. Lucy. Lucy, ba ito na? Lucy. Kapalitan ta kag pila ka tando mga kiss bantay daw ka. Ansa. Kapalitan din yung tando ay unya nagato dito. Si Tadyaw. Nanaling sa yung bro. Hapon na namatay. Hindi ko lang yung braka ng tawanan. Nagila kay mo. Mahirap pala, may lagi ka kukunay. Asa ka pa doon eh? Pagwapa sila. Imi man si Awen. Ay, me. Isa mo sila ka Wait, tao dito? Ha? Sirano na mo. Mingaw. Di nagpabuhat mi Katri. Sino pa buhat katri? Gidanan ka tayo. Hanin na bagod lagi. Ila ka na salita. Ato kay bako na mo na di mo. Wa ko ninyong lechipel mo man yung kuan. Wala nang saba. Walang saba na gabi eh. Isaro na ligo. Liksian. Uy, ala. Pamahaw pa na. Kawaha kanyo ko na. Pari ka din mo. Pari ka mo. May panwa. Naan. Paano nga kay wako pamahaw. Ang ibang sudan ban man. Lang saging. Pang stress. Uwa na may rip eh. Gabriel na magbuong dang. Dang. Ang tamisa. Kurami. Na dagto na si Pararon. Hala. Nagisabak na. Ano na ha? Tagatir. Daton, nga naman. Gabingaw sila dari. Hala. Daton. Tama na sige ko. Pararon. Masa na upload lagi babaw? Ang ibabaw na yung bagter? Daton. Daton. Ano? Nga naman na. Sakit yung iban? Hala, luoy. Nagnipon, luoy. Sa dumang gitagan siya nagnipon. Nikawan niya rin na. Humana na. Tango ng pabilin. Hindi, naapay tango. Sakit ra ba siya ng tango? Uhay ng tango. Gas ng tango. Dang. Nitibag na dito. Daton. Ika. Ingon si Julie ba? Ika. Nastiri maguli na sang sanina. Dalanggi andam. Maghatod nas kandihay. Kandihay ter? Kandihay ba niyo ulit ter? Katong mga habay. Ipilo ra na. Isa-isa sa sulupin. Ikaw ang sura leksyan? Isa lublari. Isa lublari sambut na eh. Lukota. Tulay hatar na. Sulupin. Uli, sila bagkuan. Agkaos sangir. Azo leksi. Na. Kita na sila pagkuha. Kita na sila pagkuhan. Pagkuha na naging sa. Pagtali ba? No. Hindi dito may iso ni Melvin. At may isa kalaki Jubin. Nagbulugan na. Gapong nila sa ano. Galugan. Anak. Nana. Paano naman dress sa mga abay? Oo, honey. Kung pasok ka na nahirin. Pasok ko, magsalin ako Buddha. Mong Buddha sa una kay kamamadi man to, turis.
Mani pabangan sa una, Mama Adi Torres, sila Sinahang Marilo, ng Rina. Mani nagpabang sa una, sa kami pa'y kuan, kami pa'y paslunon. Bawag kang nanay, kasi abangan. Ang nandinan sa una, magpabang ka na sa Mama Adi Torres. Mani nga pabang sa unang mga dress. Kulroy, Lixie? Kudukas Valencia? Ano ko no? Ako batang gamay. Kundi batang kamay ko no? Huminga na ang kulroy bata. Nagliksian di, alam marajig siyang kulroy. Labaw nagliksian, gibingaw mo lang siyang papa. Manon siyang kulroy raman. Ako batang gamay. Liksi. Gibingaw kang papa Eric, Liksi? Ha? Gibingaw kang pa Eric? Gibingaw siyang pa Eric. Gibingaw siyang pa Eric. Reverse. Basa ka na eh. Basang Bible. Sige, sabi ka itong sugdon sa kuwan, sugdon sa mga... Ikaw tayo pa sa hangin kasi. Ang unahan ni mga... Isuot sa mga bridesmaid. Laban na yung umot na paglaban ka isa. Ilabahan, katong kaya lang, ilabahan naman to. At ang tarang ang pili kay. Kasi ikaw tayo kasuwain tali. Tarang nun. Singan sa ilang butik ter? Be bridal. Be Bridal Butik. Be bridal fashion ang butik. Imo na mga itim mo nagsi. Kasi sinigyan niya ni. Kasi sinabilo niya ni. Hindi naman nakadi mo na guna makulubot. Kaya kung ano mo ng tila ha. Jersey. Be, mali mo ha. Ino ang mga si. Hipos-hipos na, hipos. Magulinis mga dress. Pila na naman tira, doon na magkakaspos ba? Para sa una, bagi pang pilo ra. Ha. Pag hudar, pang lukot pamilo, nga na. Kaya naman ang palabhan nila, na may tiglabagon nga na. Ako sa nakatrabaho man kong butik, pilog sid-sid. Ay, dako. Asan na butang be? Di man mo arang. Di ba pagkuhan mo doon kablo man to? Sa kablo ba ito ah? Kaya mo naman kus pagabot na na. Wala. Aga nang butangan ng gaon. Pero mama ni kapurami. Metron of Honor. Dito na mo gano'n, kaban gapo na. Kawan ba? Pero lang magdito puro. Daw mo to yung gangin ha. Tuwa na, gini. Dahil. Tu. Bangan sa limong buhok, na marapag nigra. Apil natin, hindi naka-parameter? Apil na? Hindi, yabang nga ni. Oo. Ako ta. Iksi paminaw, ang kolori ko no, babay. Cellphone lagi ni mo. Kasi bursa. Babay ang kolori, hoy.
Guys, si Eliana siya lang nasakpan ng hugas. Si Eliana na po, kasi ko na po doon diksian. Nagpaadun sa Christmas tree sa ng hugas. Mga butan naman yung mga bata ah. Oh, I love you. Sa mga diksian kayo ng nilhig na. Kayo mag-danitris na. Walang lingaw. Sabado o Domingo man ron mo na si taga sinihig. Silang duha danis bayang Domingo di ako no family house. Sa family house sila tag kauban nas nanay dani. Siliksian manilhig sila na maghugas. Buta ning kuan ha. Nigra nga puti kay kulot man. Sina. Ano sa ka ba chicken ter? Babay na. Agad ko sa dugong na ba to? Ano sa mga kabayan ba siya, Ter? Bayan ka ba siya? Gigar na magantag ni mo na. Ato na ka ulit. Ano ba tek? Ito na ni? Bye-bye. Bye-bye, Milo. Bye-bye, Monica. Mo to kus na Bye-bye, Pod. talabahan. Ato lagi ka tong Davis, lagi ka tong Davis banta. Tagpila mong pergil. Mao man. Mahal. Di ka man di mo nga nag jeres gres. Ano na mo sa kabila oh. Yan na, babi natin, Amy. Salamat, em. Chat na niya. Bye-bye. Niya. Oh, niya. Bye-bye. Bye-bye. Oh, dataman. Mo to sabutan na. Kapani, og nasbayan nilang kamay. Un. Bye-bye, Em. Labi at Timmy. Pagampin yung biyahe at Timmy ha. Oh! Iya panglabog! Iya panglabog! At Timmy pagampin.